Di kinahanglang mapirahan kadtong usa ka tuig nga bata nga giyong gidapatan siya amahan dito sa lungsod sa Compostela. Ang amahang sospek nga nadakpan sa mga tao, miangkon sa salaod. Nagmahay man apan ng apuhan sa bata, gustong ipadayon ang pagpasaka og kaso batok sa amahan. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Naputo sa samad og bunog kining usa ka tuig nga batang lalaki human giingong gikulata sa iyang amahan. Nagpaalim kini karon sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Matud sa iyang apuhan nga nag-amuma sa bata, midede na kini sa pagkakaron apan kinahanglan gihapon siya nga maoperahan. Maong ilang gipaningkamutan nga makahipos og pondo alang niini ug kun mahimo mabalhin sa pribadong ospital. Okay na kayo sir, kanang madidi na siya, kanya muhilap na siya. Kanya makamat mo na siya sakit sa ang lawas, na sakit gani nga muhilap na siya. Grabe ang pagatiman sa bata niya, karon nga naon lang niya. Kagahapon nadakpan ang amahan sa bata ug na turnover na ngadto sa Compostela Police Station. Sa interview ni Super Lloyd Suarez sa DYSS Super Radio, sa 44 anyos nga amahan, giangkon niini ang nahimo sa bata. Miangkon sab siya nga naggamit og drogas ug hubog ni adtong higayuna. Isag pa niya giitsa nimo? Oo, sir. Usa ba sa bata? Wala na mo lang eh. Bring nila sa kanto. Matud sa amahan, nagmahay siya sa nahitabo. Ang gambo, sir. Andam kang watubang. Karon okay, grabe pagmahay nimo, ha? Oo, sir. Sangko lang niya. Samtang ang apuhan nga nag-amuma sa bata karon mihangop sa kalambuan. Gusto siya nga mapadayon ang kaso. Matud sa hepe sa Compostela Police Station, frustrated parricide ang ipasakang kaso batok sa suspechado. Muduso kuno ang suspect og affidavit of extrajudicial confession. Ang asawa niini anaa sa kustudiya sa DSWD ug lakip-sab sa giimbestigahan. Samtang sa mga interesado nga mutabang sa biktima, mamahimong makontak ang pamilyang Batobalonos nga maoy nag-atiman sa bata ug sa kaluhan niini. Mao kini ang mga numero nga pwedeng makontak ug mahatagan sa hinabang pinaagi sa e-wallet. Mo'y gingon sa doktor, tirahan ko no, pero dili pa kuno sila makakuan diri og opera kay na ako ng mga 70 kapil ang tirahanan nga nagtabo. Oh, murag waiting ana? Nakaidagan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.